The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In 3 John chapter 2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Mark chapter 9, 23 to 24, Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. 1 Peter 2:24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Proverbs 4:20 to 22, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them and health to all their flesh. Matthew 5:46 to 48. For if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet your brethren only, what do you do more than others? Do not even the tax collectors do so? Therefore you shall be perfect, just as my Father in heaven is perfect. Before we start our Bible study ni adlaw, sa mas naandan, gikinahanglan ang itong pagsusi sa atong tagsa-tag sa kakalag, kung na pa kita mga sala. Kay kining maong mga sala, kundi na ito isugit nito sa tubangan sa Diyos Kamahan, kini mahimo lamang babag, to become a barrier to our study of the Word of God. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, na nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, na wala pa'y kaluwasan, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will, aron ikaw makahimo sa labing maningdanon na desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon. Nga diin kami magkapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga imo kami gidala dinhi sa makausapa. Aron kami makapahimulos sa imong pagtundok kanamo sa imong kamatuoran. Amo lamang ang among gabayan sa among pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw, Musa. Pinagi lamang sa among pagsalig sa balang Espiritu Santo, lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran.
Salamat ni ining tanan. Bisan pa rin kinabuhi, ng imong lugwayan hangtod ni higayuna. Kini ti mailhan na nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Ipakita ka na mong tataw ni ining among pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong nga labaw na gyud kami nga hinahanglan ining tanan alang sa pagpalig-on sa among baruganan, sa pagpatubo sa among kalag. Salamat ning tanan na among Bible study through the YouTube. Kining tanan among pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers o sa atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again ni adlaw sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ay ba naman ka nga kining atong pagtuon sa pulong sa Dios atong ginahimo kini adlaw-adlaw. We do this on a daily basis. Kaya kung kita mo kaon o material nga pagkaon, nanginahanglan tag labaw sa tanan, espirituhanong pagkaon sa atong kalag. Kaya mas mayroong danon kini atong kalag kay sa atong lawas. Of course, ang tuyo sa lawas alang magkini sa pagbanhaw apan ang atong kalag mao man kini mobalik ngadto sa Dios nga magbubuhat kanato. Salamat ni ining patinaw nato pinagi sa balang Espiritu Santo. Dili man kita makasabot sa pulong sa Dios kung wala ang Espiritu Santo. Nasayo na kita niya na Musa. He is the only agent, the only mentor of divine truth. Okay? So, okay, padayon kita karon. Let us maintain humility. Let's put ourselves under God's authority. Okay? Karon, padayon ta. Kagahapon, naghisgot kita bahin itong kinabuhing Lazaro, itong dato ng tao. Now, incidentally, there is a passage diha sa libro sa Ecclesiastes nga it's dealing with things on the earth versus sa mga butang in the afterlife, in the eternal state. Kung kini nagaingon man, the dead know nothing. Well, we will not try this time, of course, to digress into that passage, but it's a guarantee. The dead had no hold a lot more than the dead on the face of the earth. The dead know nothing. Naon sa may butpasabot niya ni. Ang patay ko no, why naibawan? Now, the dead know nothing. Paminaw, it means something in the context diya sa Ecclesiastes. O kini, wa magpasabot nga, they do not know anything. Tungod kay, kanang, por ejemplo, magatong dato ng tao diya sa Lucas 16:19-31. And by the way, this is not a parable. Diba? Ako lang kanang giinan kagahapon. Dili ni parabulo. Okay? Because why? Because proper names are never used in parables. Ever. Now, this can be easily substantiated in the New Testament parables. Ang nga ni Lazaro, gigamit kini in that account. Right? So this is a true account. Tinuod gining hitabua. It's not a simple story that Christ developed to teach a point of doctrine. Nagatudlo siya all kinds of points of doctrine. Apan diha sa Lucas 16:19-31, dili kini parable. Sabta ginapagayo. In fact, it's not referred to as a parable. So, kining dato ng tao is going to torments. Basta? Kasakitan.
And that is, mo ni gitawag na to, warming up spot. Mura og kanang, una-una, warming up spot. Alang sa umaabot nga Great White Throne Judgment. O gikan diha, ngadto na sa linaw sa kalayo. Nga diin ang dili magtutuo, pag sakiton siya, adlaw gabi, forever and ever. Hangtod na kana sa wala na'y katapusan. Now therefore, the threat, the conviction of the unpardonable sin of remaining negative sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Kini nagaproduce kini og labihas kabugat nga kanang way pagano na. It's great discomfort and stress ngadto sa kalag sa dili og totoo. Ug kini gidisenyo ra magyud sa Dios nga Amahan. And in the convicting ministry sa Balang Espiritu Santo to accomplish that, you and I don't lead anybody to Christ. Dili yun ta kahimo. It is God, the Holy Spirit, who does it. Santa gina. We only give the message. Yes. We give the message. The believer is he is working for the divine post office to deliver the message. The mail, unsa may mail? Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So ikaw ug ako, why mahimos tong kaugalingon? Tukos sa usa ka di magtutuo sa pagpasabot bahin sa mayang balita sa kaluwasan nga mensahe or the convicting of the unpardonable sin. Kini dili ni kasagarang buhat. This is supernatural. And God, the Holy Spirit, does it. Siya ra ang magabuhat nimo ni ang lihok sa Espiritu Santo. And He always does it sa diha nga ang mayong balita sa kaluwasan ipresentar. Now, ang iyang inunta scalpel, ay ba unsay scalpel? Kini bang kurta nga idisdis para mag-upira. Ang iyang scalpel mo ang pulong sa Dios. Ang kanang espada sa Espiritu mo ang pulong sa Dios. Hebrews 4:12, the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Diha sa Episos 6:17 ug Hebrehanon 3:7 and following, nagaingon kanig, wherefore, as the Holy Spirit saith, today, as you hear His voice, kinigi kutlo kini diha sa Salmo 95, versikulo 7 ngadto sa 11. Now, ang kanang tingog sa balaang Espiritu Santo, the voice of the Holy Spirit, maong pulong sa Dios. Og ang balaan nga Dios, God the Holy Spirit, in one of His salvation ministries, mao ang iyang convicting ministry or His pre-salvation ministries. Mao ang iyang convicting ministry sa sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin nga nahimo sa di magtotoo. Now, unbelievers do not know this. What's naman sayo din eh? If you present the gospel, ana ay mga magtotoo nga mo presentar sa may balita sa kaluwasan ngadto sa mga di magtotoo. If the unbeliever is negative, kung negatibo siya, he will look at that believer and take it out on that believer. And all the believer did was give him the gospel message. Kaya ang Diyos, Espiritu Santo, maumay, that causes the unbeliever to understand it. Ang dili magtutuo, patay man lagi siyang spiritual mente, spiritually dead. He does not have an activated human spirit. Wala. So, ang Diyos Espiritu Santo
kinahanglan nga mo patinaw ni ini ngadto sa mentality sa iyang kalag ining di magtotoo ug ang Dios Espiritu Santo kanunay yung muhimo ni ana. He always does it. So, ang responsibility is God, the Holy Spirit's kining puntuhan nga itong gidani mo. So if you got some flap back from some unbeliever, why? Pasalamati ang Diyos. Thank God you know you have got them under the skin. You'd gotten through, only you have not, the gospel has. Ang may balita sa kaluwasan, dili ni mo kanang mada anybody to Christ. Neither do I. Dili yung kita. Dili ni nato buhat. It's God the Holy Spirit's work. God the Holy Spirit does it. It is His job. Sabot. And the conviction of the unpardonable sin. Now, naibaw ka, what happens sa diha nga ang mga tao murag di na sila mahaluna apan kung sila malantip ang ilang una, if they are smart, they try to get out of their discomfort. Di ba? Likay sila. And there's only one of two ways for the unbeliever to get out of it. Unsa man. Usbo niya ang iyang pagtagan, change his attitude, o mutuo siya kang Kristo, ingon nga iyang manluwas. And that is the recommended procedure, of course. That is the recommended procedure. Mo hinungdan ngano to avoid the lake of fire, and the only way to avoid it is unsa nga usbo niya iyang attitude o mutuo siya kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. There's no other way. The other is unsaan? Forget about it. Manigaduha. Now the only problem is that's only a band-aid on it. Murag band-aid lang na. That won't solve the problem. Dili. Kaya nga naman, it's gonna come up the next time God the Holy Spirit reminds the unbeliever of the gospel message from whatever source, or it's going to come up with death. Then, sayo, kanang ulahin na. It's too late. So, the knowledge of the unpardonable sin ug ang atong pagkasayod buto sabot ngadto sa mga di magtutuo kini ang atong gihisgutan. The knowledge of the unpardonable sin and the knowledge of the eternal punishment dito sa linaw sa kalayo gidisenyo kini to bring about this positive change of mental attitude nga diin ang dili magtutuo muusab sa iyang pagtagan gikan sa lack of desire to where he wants eternal life. O inomdumi, ingon nga magtutuo ni Ginoong Kristo, ayaw na do not put pressure on the unbeliever aron siya mohimong desisyon. Ayaw pugsa. And don't ever try to put pressure on the unbeliever. It is God, the Holy Spirit, who uses the truth. That is what brings proper pressure. Mao na sakto nga pressure. And by honoring, mutahod ka, and recognize the freedom of the unbeliever, naman siya kagawasan, which freedom the volition resident in his soul, mudawat ba siya, o musalikway ba ni Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Sa ito pa, you're assigning to him something that's already there. Ang iyang kagawasan sa pipili. And by honoring it, gatahod ka niya na, imong gibutang ang full 100% responsibility. Nganha ka niya. And that is incidentally is already there.
igor ko kang i-recognize sa katinuuran niya na. You know, the greatest evangelist of all time had the worst attitude of all time. Kinsa man. Be? Who is the greatest evangelist of all time? Who had the worst attitude of all time? Si Jonah. He didn't want the people of Nineveh saved. Hinumdum ka. Hindi siya buot. Ng mga luwas ang mga katauhan sa Nineveh. O hinungdan na milaya siya. Mianto siya sa Tarshish o mianto siya sa Joppa, got on a ship, sakay siya barko, and tried to go to Spain. Mianto siya sa Espanya. So, milaya siya. He tried to run away from God. So, he said, God is on the eastern Mediterranean, and he is not on the western Mediterranean. He is an idiot. Yan ang bahina. You see. He just blocked out his whole knowledge of doctrine. O misuway siya sa gawas ni layas gikan sa Dios. Well, aron paglikay niya sa Nineveh, all he had to do was to stay home. Ano pa mang layas pa magyud siya gikan sa Tarshish to avoid to kanang Nineveh. But what Jonah was trying to do was to get this responsibility nga ang Diyos nibutang kaniya to go to Nineveh out of his mind. So the best way to do that is to go to the other direction. Gihimo. But it did not last long. Wag yun kanang dugay. 3 days, tulog adlaw, and that's it. And he was back home again. Karon, he figured he better go. Nagkaamgo siya. Umingon siya. May tingali mo ito na lang ko. You see? And he did give the message. And he did the whole city was saved. Malaging pugos na lang siya kugalingon. O ang tibuok yung syudad. Mga katawhan diya sa mga syudad na luwas. And Jonah was burning with anger. Dilaab yung kapuot. Ang nahitabo ito. Well, interesting in Hebrew. It was evil, this situation of the salvation of 120,000 people. The inhabitants of the city of Nineveh, alang kang Jonah, mga dautan, was evil. And so he was intensely angry. So kogi siya. He was burning with anger about it. Tungod kay nangaluwas sila. So weird guy si Jonah ninimbahina. This guy is weird. Just weird. Nasukol siya tungod kay sila midawat kang Kristo ingon nga ilang manluwas. Flat out weird. And so completely satanic in his observation in this respect. It is anti-biblical as he could possibly be. So, unsa may gibuhat sa Dios? God gave him a couple of wake-up calls along the way. Karon, ang discomfort sa pagkasayod kung unsa gyud kining gitawag og sala nga dili mapasaylo. Yan parable sin. Ang discomfort di na maluna o being told nga ikaw kinabuhi dito sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Unya kung imong tug-anan kining dili magtotoo niini, kini gidisenyo sa Dios nga Espiritu Santo specifically, and by God the Father, and by the Lord Jesus Christ,
by the whole three members of the Godhead. Silang mga sakop sa Balang Trinidad to bring about a positive change of mental attitude. Sabi ni mo, kung imong basahon sa dito kining libro sa mga buhat, the Book of Acts, o kung imong tanawon kining kasaysayan sa pagsangyaw in the first 30 years of the church, this is what always happened. Ang maayong balita sa kaluwasan, gipresentar, o niya ang mga di magtotoo na kumbiktar, some respond positively to it, o ang uban respond negatively to it. But it is that conviction of the unpardonable sin, ang pagkumbiktar, kini God ministry kini sa Holy Spirit, the convicting ministry of the Holy Spirit, nga gitawag kini Doctrine of Common Grace. Nga naa ka na mabasa sa Juan 16, 8 ngadto sa 11. Og ang verbo nga gigamit diha in the Greek, alenko, kini gitawag kini og prosecutor's term. Kanang term kini sa magsusumbong nga gigamit as a pagan word, a common word used in the Greek courtroom of a prosecutor who sa diha nga ang sinumbong o akusado, gikiha kini siya ubos sa balahod sa mga Grigo, mga Grecianhon. When a crime is brought in the courtroom and the evidence is presented, ipresentar ang ebidensya o ang tumong yun sa magsusumbong is to convict the defendant by the presentation of the evidence to the jury, sa ubanan. Aron nga ang jury mubutar alang sa iyang paghukom. That is the verb alingko. Now, the same verb nga gigamit kini diha sa Juan 16, 8-11, mao kini ang doktrina sa common grace. Nga diin, ang Diyos Espiritu Santo mo kumbiktar sa di magtotoo of the crime sa sala nga dili na mapasaylo. Incidentally, it's the same word nga gigamit diha sa 2 Timoteo 4:2 o kanang kapitulo 3 versikulo 4. A pastor teacher reproves, rebukes. So ibot sa reproves, mubadlong. Ang pag-rebuke, musaway. Kini nagkahulugan to convict the unbelievers in their failure in life, of the evil resident sa ilang kinabuhay, by the teaching of the Word of God, so that sila maka-adjust sa ilang attitude, sa ilang pagtagad. Mugamit sila sa 1 Juan 1:9, the rebound technique, when or if necessary, and adjust to the standards of the Word of God. Karon, sa dihangang may balita sa kalawasan, ipresentar nga tos dili magtotoo. Pasabton siya. Mao kini may tabo. Kanto nga akong i-explicar, di padugay. This is what happens. O ang dili magtotoo, ana ay kapilian. Gusto? Buot ba niya nga mo kinabuhi sa eternidad dito sa linaw sa kalayo? Pinagi sa iyong pagsalikway kang Kristo nga manluluwas? Or would he like to change his attitude? Buot pa siya mo usab sa iyang kanang huna-huna. And that positive volition will activate faith. Mao na magadasig na sa iyang kabubuton sa pag-ligon o pag-activate sa iyang pagtuo. That is what empowers faith. Mao kana.
ang magadasig sa imong pagtuo. That's the way faith is in the soul, sa kalag. Kay kini, it's activated by the positive volition. Ang positibong kabubuton, mao kini sort of switch nga mao'y mag-turn faith on. Now, ang negatibo nga kabubuton, mao po na switch that turns faith off. You see? Ang kabubuton that is positive, mao'y mo palagsik sa pagtuo. It energizes faith. Apan ang kabubuton that is negative, makapiang. It cripples sa pagtuo. It neutralizes faith. Ang pagtuo, therefore, is either at any given point of appropriating or non-appropriating. Now, sa diha nga diha ang dili magtutuo mo sanong positively, will respond positively. Ang iyang positibong kabubuton mao'y magapa-dasig, okay? Makapalagsik sa iyang pagtuo. Og siya mutuo ni ining mayong balita sa kaluwasan nga mensahe on the inside. Sa laing pagkasulti, muangkon siya kang Kristo nga iyang manluluwas. And there is a result area. On the result on this is he gets eternal life. And when the unbeliever gets eternal life, gitawag na siya karon sa Griego diha sa Acts 16:31 as sozo. Sozo. S-O-Z-O. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Now, ang future passive indicative second person singular sa pulo nga sozo, thou shalt be saved. Ang saved diha nagkahulugan og unsa? Unsa man? Well, it includes all 70 plus things imputed to the believer in the church age at the moment of salvation. Kapituan ka mga butang ang giisip ngadto niya ng maong magtutuo na. Magtutuo naman siya. Kay may dawat naman siya, may tuon pa naman siya ni Ginoong Jesucristo ngayong manluluwas. Apan saved, S-A-V-E-D, saved, nagkahulugan kini og duha ka mga butang. Ang usa niini, iyang maangkon ang kinabuhing wala na katapusan. He gets eternal life. Ug ang ikaduha, he is delivered. Dahiling kawas na siya gikan sa kapungot sa Dios to come. Nga mao ang linaw sa kalayo. You see? Nakaklaro ka ba? Nakasabot ka ba? Okay, so, by God providing salvation for the human race, kaya ang Diyos may nag-aandam nining kaluwasan alang sa kaliwatas tao, when in effect, He did was to provide a way of escape of man gikan sa paghukom sa Diyos. Okay? He provided a way to escape of man from God's judgment himself, saving us from God. God is saving from himself. Now, mo kini ang pasabot to be saved. Eternal life, delivered from God's wrath to come, the lake of fire. And how does that occur? Giyon sa mana, pagkitabo, faith on the Lord Jesus Christ. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Now, dihas kinatibuk ang kahulugan in the context diha sa Santiago Kapitulo 2 dinhi. Giyon sa man pagkaluwas ni Abraham. Well, that was Rakab nga mao ang kanhihugaw, the ex-harlot nga karon magtutuo na kang Ginoong Jesucristo ug naluwas
they were saved. Si Abraham, by offering his son, na iyang gihalad ang iyang anak, o Rahab, by hiding 2 spies on the roof, ito si taas, kisame, a 2-man reconnaissance team, and then lying about them, and then she was convincing. Now, usa sa duha ka mga butang, tinuod yun. Either there is more than one way to get eternal life, faith in Christ, but hide somebody in your roof or offer up your son. Or else, doon ay nagkalahi-lahi nga mga kanang matang sa deliverance. And hiding somebody, a 2-man reconnaissance for a team on your roof, and offering up your son are works. Buhat man eh. They are works that are produced by faith. But they are works. Binuhatan mag and Romans 11:5 ngadto sa 7 nagaingon, the salvation, if the imputation of righteousness, if the acquisition of eternal life is by faith, then it's not by works. If it's by works, then it's not by faith. Because faith and works are mutually exclusive. Labihan sa pagka kanang kalahi, usukwahi sa usag-usa. Unable to sabot. So, if the acquisition of eternal life is by works, then you have to redefine works. Tungod kay ang binuhatan God ug ang pagtuo in salvation are mutually exclusive. Lagi labihan sa pagka lahi, sukwahi sa usag-usa. Karon, ang pagtuo ni Kristo nagpasabot kini sa pagkalingkawas gikan sa kapungot sa Dios na umaabot mao ang linaw sa kalayo. That's one kind of salvation. Now here's the other kind of salvation. Aniya ang pagtuo ngadto kang Kristo girepresentahan sa cross. Union with Christ, eternal life, nahimo siyang sakop sa rianong panimalay sa Dios. Mao kana diha sa Operation Top Circle. Numdum ka? Now this is a review naman eh. Now we have Operation Bottom Circle. Unsa man tong Operation Bottom Circle dito sa ubos, mao ni gitawag og temporal fellowship with God or feeling of the Holy Spirit, redeeming the time, God's spiritual rest. Dinhi ang magtotoo automatically produces divine good. Good works. Na. So, gitawag kini og good works, bunga, kanang pilak, bulawan, ug malon nga mga bato. So, we categorize it as the production of divine good versus human good. Now, ang matang magtotoo nagaproduce og binuhatan every moment of his life. Okay? Ang pangutana is not, is the believer producing? Dili. The question is, unsa may kalidad sa iyang binuhatan? What is the quality of his productivity? Kaya binimo, doon na mo yung klaseng production. The first kind of production, gold, silver, precious stones. Non-combustible. Now, actually, kini-review naman po niya itong isgutan karon. Ato ni padayon ugma. Okay? Kaya review naman lang kung tanini. Atong ipadayon ni ugma ayong sipyat sa pagsunod ni sa sumpay. Ini atong gisgutan. Magampot ta. Amahan na mong langit nun. Salamat kami kanimo nining grasya nga mong ipahimuslan. Bahin gyapon kini sa pagtulunan may tungod sa kaluwasan. Among gibatinaw kini pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo
kay dili man kami makasabot sa imong kamaturan kung wala ang ministry sa balahang Espiritu Santo. Salamat nini grasya dada kami pagbalik ugma ron kami magkapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.